Usa ka santos nga misa ang gipahigayon Sabado sa buntag sa St. Peter the Apostle Chapel sa Camp Sergeant Quintin M. Merecido sa Buhangin, Davao City. Kini alang sa Day of National Remembrance for the Heroic Sacrifice of SAF 44. Isip paghatag og pasidungog ang kaisog ug sakripisyo sa mga miyembro sa Special Action Forces 44 sa pagprotekta sa katawhan ug sa nasod. Enero 25, 2015 dihang nahitabo ang Mama sa Pano Clash sa Tukalanipaw, Mama sa Pano, Maguindanao nga usa kadako ug masubo nga panghitabo sa kasaysayan sa Pilipinas ug ang SAF 44 ginahinumduman alang silang kaisog ug sakripisyo ug serbisyo. Pipila usab ka mga police station sa Davao City Police Office ang mihatag og pasidungog sa kabayanihan nga gihimo sa SAF 44. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.